hapon mga katsuyans. So niyami karon sa Barangay Mati. Kapan ako si Kuan Abay Atan. Ay mga katsuyans. So dami karon mga katsuyans si sa Atan Rodwin payag. TV vlog. Ato ni amigo nagki-collab ko niya mga katsuyans. Ato ni collab ng adlaw. So niyami diri karon sa Barangay Mati sa Kuan payag ni Rodwin. Ang tagihan ni mga katsuyan si Vice Mayor Rody Wenceslao. So, mo ni mga katsuyan sa itong collab, itong amigo, si Abay Atan. Atan TV TV Vlog. Vlog, Tansky. Tansky. Tansky mga katsuyan. So, tara, atong suyon dito sa sakop mga katsuyan, sa itong tanawon o ambience dito sa sakop. Tara, go! Ay Atan na TV Vlog. So, isubscribe niyo mga katsuyan sa itong amigo. Mo ni atong kakulab ron. Kung ablawa, kung hapuna, si Abay Atan TV Vlog. Atong amigo nga vlogger mga katsuyans. So nga mong gibisita rong adlaw kining payag ni Rodwin. Ang tagian niya ni usbuna ko mga katsuyans, ang tagian ni mao si Vice Mayor Rody Wenceslao. Vice Mayor diri sa lungsod sa Merida mga katsuyans. So tara, go! So sa entrada pa lang mga katsuyans, so mao ni ang makita ni Mudri So na sila gipangtanom nga mga sunflower na po'y mga saging na mga atsal mga katsuyans. So mao ni ito nga riyon sa ubos mga katsuyans kung unsa pag ni adiri sa ubos nga bahin. So ngare mga katsuyans, tuyo ko na to. Tanaw na to ang palibot. Ang palibot niya ni nga payag ni gitawag o payag ni Rodwin mga katsuyans. Niya ni mahimutang mga katsuyans sa Barangay Mati, Merida Leyte. So na yung mga saging. May mga saging mga katsuyans sa ubos at nga bahin. Na yung mga lubi. Hey! So mo ni mga katsuyan, so awan ninyo mga katsuyan. So mo ni ang dapit ubos nga bahin mga katsuyan sa payag ni Rodwin. Mga katsuyan, so mainangka nga gitanom. Muni palibot na katsuyan sa payag ni Rodwin. Kang Vice Mayor ni Rody Wenceslao mga katsuyan. Oh niya. Tato bang marikoy-kaway sa muro. So mari diri mga katsuyan ang sud sa payag ni Rodwin. O Rody Wenceslao, Vice Mayor sa Merida mga katsuyans. Ang anak diri si Kuan dong kakoy-kaway. O ni ang anak sa tong Vice Mayor mga katsuyans. So ni diri ang mga barkada nagkapundok diri sa kop. O ni ilang payag. So timing sad niya nakasuroy mi diri dapita mga katsuyans kay naabdan sad nato ang tag-iya ni diri. So mo ni hari diri sa payag ni Rodwin mga katsuyans. Itong amigo nga vlogger mga katsuyan si Tansky Atan TV Vlog mga katsuyan. So taong gingon, so i-subscribe sa ninyo mga katsuyan sa iyang channel Atan TV Vlog. Ato ning amigo buotan sa ning vlogger mga katsuyan. So ato ni kauban karon ato di collab diri mga katsuyan.
Muni ang pikas bahin sa payag ni Rodwin mga katsuyan. Ay kamutian. Tapos kasagingan mga katsuyan. Muni sa kasagingan nga lakitan. So ang ilang caretaker mga katsuyan, si ate, si pangalan to te? Ito bangti. Jocelyn. Taga diri ka. Muni caretaker diri sa payag ni Rodwin mga katsuyan, si Jocelyn. Pagumangkon ni Vice Mayor mga katsuyan. Kami may maintenance din. Sila mo'y maintenance. Sila dahil maintenance din. Caretaker, tapos maintenance po mga katsuyan. Dako kay kamutian mga katsuyan. Dako kay sila kamutian. Kami pagwati rin siguro. Dako kay mga kamutian mga katsuyan. So diri sad nga katsuyan mas side mo ni ang ahos tinanong ahos Kali itong karot sa ubos. kami karot do so grotto mga katsuyan birhen ng libutang sa grotto mga katsuyan mga katsuyan. Napoy mo nga rin dito eh. Napoy mga napoy yung bisita nga rin. Merkano? Tapos ang sa may kuwan diri mag ay ko lang suroy gyud no. Suroyanan lang. Mga sila. Ngaon lang. Magpaari lang order ra dire or magpa kuwan. Magdalan sila kagulingon nilang kuwan ari na magluto. Kano sa man nga rin sila nag-opening sila pag-opening ako sa man opening niya dire kato so gingaresad ko diri ang mga katsoyans no. Muni ang carrots mga katsoyas. Karon pa ko kita ni uwat ng taning mga katsoyas. Muni carrots. Muni carrots diri mga katsoyas nga tinanom. So murag karon lang siguro ni tabo diri ang nagtanom og carrots mga katsoyas. Sa iblang mo oh. So diri sa kuha niyo diri dapita mga katsuyan sa payag ni Rodwin. Daghan kay makita diri ang mga katsuyan. Daghan kay makita diri sa payag ni Rodwin mga katsuyan. Basta sa mga
agriculture product mga katsuyan, saging, carrots, kamuti, mani, lubi, atsal, ahos, kompleto ricados mga katsuyan. Init. Atan TV Vlog. Search lang mo. Search tag nanalitin ang Atan TV Vlog. Atan nga 80 nya in. Choyans TV. Vlog. Hindi na naman ko. Ano ka ulit yung butong Diyos? Balay. Pagkabot na magbabawa. Wala kang sorry. Silupin. Muni mga Maraming salamat. bisita, muni bisita diri sa payag ni Rodwin mga katsuyan. Akong kakulab mga katsuyan si Atad TV Vlog. Tapos diri Siren D. Na-blur si Kay Ray Butos. Siren D. Koy magpupunta oy. Koy mas dughan. Shoutout ko na yung kanya. Bay, aron. DJ. Sa koy nagmerida 2021. Bagsa nga mong katas tiyo. 2020 ay, wala 2021. Tara magsakay. Pwede nung malit ang background mo. Oh, ito mga katas tiyo. Mayroong mga palayan. Basta ma'am ha. Ma'am. Ma'am. Clear ako lang sa butan. Ang rapay. Di ka na po diri pag bagyaw-yaw bay. Choyas TV channel. So mo lang to mga Choyas no, mo nga mo pagbisita diri sa payag ni Rodwin. So sa gigingon ko na mga Choyas, ang tagian ni mao ang atong Vice Mayor sa Merida si Rudy Wenceslao atong Vice Mayor mga Choyas. Mo nila mga bisita kauban siyang anak mga Choyas. So mo lang to mga Choyas. So daghang salamat sa inyong pagtanaw ug maayong hapon atong tanan. Salamat.